tuloy. Apa na Biblia nagtukan, duharay padulngan mo. Usa na hinutukin, o pamalandong. Ang ugma o ang sunod adlaw, wala natin maluhin. Si kamatayon, ipraktis raman nato, matagabi. Ayaw kumpiyansa simbagyo, o siya alagari. Ayay ba? Kay di ko makas na Diyos, nagpahiman kung siya sa imo. Nabantayan mo ang kaluwasan o imo kining ampingan. Kay giluwas ka niya sa kasalanan o giluwas ka sa kalaglagan. Sa krus yang gituman o sa langit si Jesus man lalaban. Sunod adlaw, wala na itong maluhin. Nga si kamatayon, ipraktis raman nato matagabi. Ayaw kumpiyansa, simbagyo si alagari. Kay di ko makas sa Diyos, nagpahinom siya sa imo. Nabantayan mo ang kaluwasan o imo kining ampingan. Kay giluwas ka niya sa kasalanan o giluwas ka sa kalaglagan. Sa krus gituman o sa langit si Jesus manlalaban. Kay di ko makas sa Diyos, nagpasinunod siya sa imo. Nabantayan mo ang kaluwasan o imo kining ampingan. Kay giluwas ka niya sa kasalanan o giluwas ka sa kalaglagan. Sa krus gituman o sa langit siya karon manlalaban.